isa di pa di ay Gulyat. Oh, sige, Ate Pres. Si DJ Mikey ba? Oo. Doon ay ipa-shout out niya. Shout out gikan ni DJ Mikey, ni Esmeralda, ug ni Romelito. Shout out gikan ni DJ Mikey. Did you make Thank it? you, Shout out salamat. ninyo ha, Esmeralda Romelito. Romelito, Salamat kayo. Esmeralda. Okay. Thank Ate you. Pres. O atong sender ka doon, Gulyat, Si Inday Juvie. Juvie. Kanis Juvie Ate Pres. Kanang lahi tas Juvie Abajes kay botan mo to. Bigam to na to. Si Juvie? Kanis Juvie hingibog yung kay ni si Ate Pres. Oh, Bisag kinsa ba? makita nga gwapo-gwapo hingibog hadto no? gipaangkat siya. Nya ang iya pag gipaangkat gibiyaan sa laki karon. Ibog yapon. Ibog ya po siya, yang gibgan, agato jazz, gitigo kayo, abogado. Bugado. Abogado. Ibog siya. Ibog. May ganiwa siya mo simba niya, pari tiguan. Mga ilisod kaya Ate Pres, simba ka niya, ibog ito yun, pakita ang Oo. cleavage ba? Para may ibog ang pari, pastilan. Mo yun, matod pang Father siya no ubod siya. Ang lawas si Kristo, sus, binal mo kayo dire. Dito niya ipasok ang kuwan. Aloy. Ano yun? Ganun dito sa niya ipasok. Binuar ko na. Binuar Parisiano ko kay bawa ka mga bidya sa tao nag mga parang katawa sa tao ang mga tao. Para di Kinana magduka. mo. Para di magduka. Nya usab yato kitambakan niya Ate Pres ngay ibog magtaon kay di siya. Bisag kinsa na ikaibgan bam. Ikaw bam di man gyud kay ibog. Hingibog. Stick to one niya. Uy! Ikom to oh. Bilis. Bambina? Stick to one ra gyud ni si Ate Pres. Security ra gyud. Babitawag ko. Iluwan ako, di ba? Ayaw ko ginagay si Bambina. Ingibog kay gwapo. Labi Ate, nagnaw marag si kuan ko no. Kasi iyang mga kuan. Piolo Pascual. Piolo Pascual. Una ganahan Murag kasi siya. Kevin Perez. Ikaw sa gitripan do. Kaya ito, ang iyang panguntaan na Gulyat, at na yung panguntaan na din na wala sa last page, unsa kunoy, unsa kanina yung panguntaan na di ate friends, ilaro na. Mao ni ako problema, ambot unsa tong pagbati ay basta makakita ko gwapo. Ma-in love din ko. In love siya. Sige mo ko sa bang nanay, saon man nako, minani mo gyud din, ilaron nako ang akong kaugalingon. Mao mo gyud taon ni akong ibati. May love Sa ba siya. na may gugma ko? In love ta. Ha, biko no bam. Masa ba na bam? Ma'am Juvie, na ako'y ipabati nimo aron matugkad nimo Sige. ang mga kahimtang sa mga babae nga parehas nimo. O ngano sa imong mama, imong nanay nga magsigyaw-yaw nimo. Okay. Kung naa kay Biblia diya sa inyo, Jovi, ukbane dinha sa Sirach 7, versikulo 24. Gingon diri Jovi ay, no? Sirach 7 verse 24. Kung aduna kay mga anak nga babay, ang pingi nga magbinuutan sila ug ayaw sila patuyangi silang gusto. Para ni sa imo day. No, dili kita di ko na mga babae, di ta magpatuyang kuno sa atong gusto. Oy. Sa verse 25, kung imong minyuon ang imong anak nga babay, nakahuman ka na sa usa ka dakong tahas, apan ihatag siya ngadto sa sakabutan nga lalaki. Kani para sa imong nanay, man imong nanay magsigig badlong nimo kay pwede nga minyuon ang kuno iyang babay or mahuman ang iyang mga gimbuhaton isip tahas, apan ihatag sa sabutan nga lalaki. Unsa man pagkabutan sa lalaki nga sa lalaki pang imong gika-involve primero, ningon man siya nga ikaw man nakagan ako. Niya imo sang gitubag, ano mo sang napagat ka? Kani nga akong nibasa sa verse 24, mao ni hinuklugi. Para ni sa mama. Ang mama, gibasahan din sa Biblia sa verse 24, apan ikaw nga anak, matugkad po nimo, hinuktuki po ni palandungan ni, kung aduna kay mga anak nga babae. Kibali mo nanay mo itong padungog ani. Ang pingin nga magbinuotan sila ug ayaw sila patuyangin silang gusto. Gibuhat din sa imong nanay, ikaw mo dili mo patuo. Mura kag ako. Hingibog kaayo ko. Hingibog kayo Hingibog kami. kaayo ko. Gano'n ka ano? Ini ka magkatong usang laki, ang litan si Kevin, makita kong tripon, di na kong Kevin, hari na sa kong tripon. Nakita na mong Kevin, minus Kevin, sa mo ka, muran mo ka mo imot, akong gingan, maran mo tak managsuon.
hingibog kaayo. Oh. Bata imong amigo o sabab lo sa bural brotizon. Parehas Ambot ba? Parehas Si Alan, di ba kinihingi mo? pagparehas ang Babae pagbahay. ba o sa lalaki? Unsa? Sabay. Dili kay ko. Hindi ba kanihingi mo si Dili kay ko. Dili kay ko. Ah. Sabay. Kini ba? Usar gina ko, asar gina ko ama. Oh. Dito yun na siya hingibog at Pres, kaya di man siya kaklaro kita ang pagsugar yung mata. Jubi, parehas tayong hingibog, Jubi. Abili mo gulyat kung siya kong buhaton. Ah, Kana bitawng kanang tanaw na kong na, naibog na sa kung ako'y makitan. Manawag kong St. Michael Archangel. ha? Manawag kong St. Michael. Saan ni mo be? Nga iiway taong ko sa katangay ka na si St. Michael na may prayer na nga Bitaw. ipadrive si Satan. Ah. Si Angel Michael, iksuon man na siyang Satan. Yan, Ah. mga Satan panalipod nga. Tabangi ang taong ko, panalip din taong ko niya. Ari po ka ni Jesus dayon. Aha. Kaya na may panultihon nga sa Holy Rosary, sa Binisaya lang ko naibawan, kung kayo sa English, na may pangidyon na parte sa Rosary and every na po kabid sa Rosary. Ngayon nga, Jesus, anak sa Diyos Amahan, ipada ang imong espiritu dinis kalibutan, aron mampingan sila sa katalagman, gubat, o kung sa patuloy ana. Unya, mudiritso na po kang mamamere. Mamamere ang Rayna mato pa panalip na. Mutawag ka na, Juvi. Basig wala kay simba-simba, Juvi. Mo lang ipalabi ang mga lawas nun. Ako, parehas ta, pero ang kumansate man nung nasaya ang mga espirituhanon, Juvi. Kahimbog kaayo ko. Nag-videohan kay kung Kevin Caron. Kahimbog na sa ko. Bila tong daot pa siya. After mo sa Mr. sa Twister. Pakuntang to. Salamat sa madami dito naman noon. Kung ako ang puzzle, tihon.